Usa ka pahimangno ba? Ingon din niyo. Kinsa mihatag sa iyang kaugalingon alang sa atong mga sala. Magpunting kita, magngunahuna kita. Kinsa may mihatag sa iyang kaugalingon alang sa atong mga sala, di ba si Kristo? Aron siya makaluwas kanato, gikan ining daotan nga kalibutan karon. Ang kalibutan nato daotan. Sumala sa kabubuton sa Dios ug sa atong amahan. O kinsa may naghalad siyang kaugalingon, walay lain. Si Jesus Kristo. Kinahanglan magunahuna na sa atong kasing-kasing nga dili ta kalimtan sa Dios. Kay iya man tang gipakamatyan. Gani sa 2 Timothy at chapter 3. Sa verse number 5, nga nagabaton sa usa ka dagway sa pagka-Diosnon, apan nagalimot sa gahom niini gikan sa mga ingon niini palayo. Gisultian ta nga dunay mga tawo nga nagbaton sa dagway sa pagka-Diosnon, pero dili di ay. Naglimod sa kaluwasan nga iyan ni Kristo, kanang musulti nga ang kinabuhing dayon. Unya na mahibaluan sa diyang mamatay na ang tao. Usa na kadakong bakak. So kana sila nagdala sa dagway sa pagka-Diosnon, pero naglimod sa gahom sa Dios.